May dapit sa kamuntagon mga igsoon ko diya sa Ginoo. Salamat sa higayon nga kita nakahimo usab sa pagtuon sa mga pulong sa Ginoo. Pakahimo kita sa pagpakaon sa tuwang kalag diya sa mga pagkaon nga langitnon. Diya sa pulong sa Ginoo nagingon, dili lamang sa tinapay mabuhi ang tao kundi sa matag pulong usab nga magagula sa baba sa tuwang Ginoo. Diya sa pinadayag sa kapitulo 1 bersikulo 3, ato makita nga ang pulong sa Ginoo pinagi ni Juan, nagkanayon siya nga bulahan siya nga nagabasa. Ug sila nga nagpatalingog sa mapulong sa tagna o nagabantay sa mabutang nga nasulat nini kay haduol na ang panahon. Ato nakita mga igsoon nga diha sa pagbasa sa balaang kasulatan makakatpunta. Diha usab sa pagpaminaw kay man maguduban nga di ba ko kabalo mo basa Brad. Pero ayo ka goal kay ang Biblia nagingon og sila nga nagpatalinghog sa pulong sa tagna. So ato makita importante kayo maigsoon ang pagpaminaw o pagtuon sa mga pulong sa Ginoo. Kanang gingon nila nga rightly dividing the word of truth. Atong ayuhon o bahin ang pulong sa Ginoo. Kay kung masipyat ta, base na mabahin nga atong gituman, dili para ato. Na mga tao nga nagatudlo sa mga pagdili sa mga pagkaon, ato man ang mabasa diha sa kasulatan, pero kung imong tun-an, dili ay para sa mga Kristohanon, dili para sa ato. Kung dili para sa ato, nganong mutuman man ta, nga dili man kita mo'y gisugo. Ang balang kasulatan sa Juan 14:15, matud pa itong Ginoo, kung kamo nahigugma kanako, tumana ang akong mga sugo. So salamat sa Ginoo sa higayon nga iyang gihatag nato. Salamat ning adlaw nga din murag okay na akong tingaw kay tong miagi man go dito sa Sambulawan. Human ako wali dito, wala na ko'y tingaw parte na kong pagawa. So sa previous days tong miagi mga semana wala ko'y tingog o warag namo may giaktuan sa suminod dayon ang gidalit pati mapugnawa sa tubig gamay ra atong ginom pero naigo subaw pero lagi po yung usahay. So atong tanawon mga igsoon ang lesson natong pagatun-an, the Lord's Supper may be observed weekly, monthly, quarterly, semi-annually, kanang semi-annually katunga sa ako nga katuig 6 months. So, semi-annually or annually, tinuig. O kini, matud pa, is an error. So, atong tanaw, igsoon, kung unsang gitudlo diha sa balaang kasulatan, kung unsa ba ang sugo sa Ginoo, pinagi sa paghandom sa balaang panihapon. Atong tanaw, kung sa'y lantunganay sa giingon sa atong Ginoo diha sa balaang kasulatan, o sa iyahang gitudlo, kung sa unsang adlaw makahimo ba ta sa paghandom sa balaang panihapon. Pero namo tay madunggan usahay nga pagingog panihapon kun mo himuon kun mo lang buntag dili na ang panihapon. Di ba? Atong tanawon igsoon kung giliteral ba na siya pagsabot o sa unsang pagi nga atong masabtan. Unsay gibuhat sa mga apostoles kay ang mga apostoles mao man gyud gipiyalan. Sila mo'y gihatagan sa maong sugo. So, atong tanaw kung yun sa nila sa pagsabot, kay sila may ato ang gitawag og panag-ingnan. Example, matod pa sa itong Ginoo diha sa John chapter 8, verse 31, kung kamo magpabilin sa mga pulong, kung kamo mga pulong magpabilin kaninyo, matuod gayud kamo nga akong mga tinun-an. So, sa unsang pagi, kanus gatipik-tipik ang mga apostoles. Remember, ang mga apostoles, mga igsoon, sila mo'y unang membro sa iglesia. Ato nang mabasa diya sa unang Korinto kapitulo 12. Sila may unang membro sa iglesia. Therefore, kay sila man ang unang membro, atong tanawon kung doon sa nila o sa unsang pagi sila magatipik-tipik sa tinapay. Buhat 20, versikulo 7, atong tanawon. Sulat ni Lucas, kay kining buhat, si Lucas may
sulat ini. Buhat sa kapitulo 20, versikulo 7. Sahod. Sa nanang adlaw sa simana sa nagkatigom kami sa pagtipid-tipid sa tinapay. Nagwali kanila si Pablo kay Botya Mulakaw sa adlaw ng musunod. Ug itaas sa kanyang wali hangtod sa pamamagitan. So din ito nakita og sa naunang adlaw sa semana. Ato mang bibaluan kung unsa ang ikapito, di ba? Atong nibaluan nga ang adlaw nga Sabado mao ang ikapito. Sa unsang pagi nga mahimo siyang ikapito, dili man mahimong number 7, kun dili magsugod og 1. So atong tanawon nga ang unang adlaw sa semana is Domingo, kay diha man magsugod igsuon ang paghihap. Domingo taman sa Sabado. So ang Sabado mo ang ikapitong adlaw o ang unang adlaw sa semana matud pa mao ang Domingo. O sa naunang adlaw sa semana sa nagkatigom kami kinsa man na mga igsoon silang Apostol Pablo kauban sa mga tinunan sa pagtipik-tipik sa tinapay kama. O sa purpose nga nga sila nagtigom aron sa pagtipik-tipik sa tinapay. Kung sa kadlaw matud pa diha first day of the week. Muna to nakuha igsoon nga punto. Samtang kita gahinumdom sa kamatayon ni Kristo, pinagi sa pagtipik-tipik sa tinapay o pag-ambit sa duga sa paras. Unang Korinto 10:16. Unang Korinto kapitulo 10 versikulo 16. Ang kupa sa panalangin nga panalaginan nato dili ba mao ang usa ka pagpakigambit sa dugo ni Kristo? Ang tinapay nga gitipik-tipik nato dili ba mao ang usa ka pagpakigambit sa lawas ni Kristo? Kini pakigambit igsoon sa ato pa na siya fellowship. Kung dili ka makaambit makigsuonan, therefore wala kay fellowship. Panalitan, bagyaw ko kining karne, baboy makha, may nga. Okay, kisa may muambit. Meaning, pag muambit ka, pupartig ka, pukuha ka. Pambita ko sa kilo. So, pag pukuha ka sa kilo, nakambit ka, nakakuha ka. So, ingon din sa sulat ni Pablo sa 10, atong balikon sa pagbasa, ang kupa sa panalangin, nga gipanalanginan nato, yampuan. Kung saan ang kupa, katong duga sa paras, mga igsoon. Dili ba mao ang usa ka pagpakigambit sa dugo ni Kristo? Dili siya literal nga dugo, pero once nga mo partake ka, mo ambit ka, niya ang duga sa paras, nga gipanalanginan, giampuan, mao ba ang ginunya? Dili ba mao ang usa ka pagpakiambit sa dugo ni Kristo? Ang tinapay nga gitipik-tipik nato katong gibahin-bahin. So, dili sa literal nga lawas sa atong Ginoo, pero matud pa, ang tinapay nga gitipik-tipik nato dili ba mao ang usa ka pagpakigambit sa lawas ni Kristo? Dili sa literal igsoon nga lawas sa atong Ginoo nga imong ambitan, but sa diha ka moambit sa balaang panihapon nga gipanalalanginan, which is ang pag-inom sa duga sa paras o pag-inom sa pagkaon sa tinapay, mao na ang pagpakigambit sa lawas ug dugo sa atong Ginoo. Nakapartig ka. Nya, ug dili ka mo kuha sa tinapay, ug dili po ka mo inom sa kupa, nakahimo ba ta mga igsoon sa pagpakigambit sa lawas ug sa dugo sa atong Ginoo? Ang kupa sa panalangin nga gipanalanginan nato dili ba mao ang usa ka pagpakigambit sa dugo ni Kristo? Ang tinapay nga gitipik-tipik nato dili ba mao ang usa ka pagpakigambit sa lawas ni Kristo? Importante kay igsoon nga maka-ambit ta ato na masigutan niya sa pagpadayon sa pagtuon. Atong una-unaon na nato panalitan kung kita nagasimba sa naunang adlaw sa semana, apan dili kita gabuhat nining paghinumdom sa iyang kamatayon. Ang upang mga pundok, mga igsoon, maghandom sila sa kamatayon sa Ginoo every Marso, Abril, kanang gitawon nila og Holy Week, mahal nga adlaw.
Wabot ana mga bulana na sila'y paghandom sa kamatayon sa Ginoo. Pero ang mga apostoles, ang unang mga Kristiyanon, mag-aambit sila, maghandom sila sa kamatayon sa Ginoo matag unang adlaw sa semana. Sumala pa sa gibasa kaganina, okay, kanunay na tuning balik-balik. Kay sa gihapon nga mukaon kamo, ingon ni Apostol Pablo sa mga membro sa Kristohanon nga naa sa Korinto, ingon pa niya, kay sa gihapon nga mukaon kamo, mas mayo ani atong isugod sa 11. 23. Kay gidawat ko gikan sa Ginoo ang gikahatag usab kaninyo nga ang Ginoong Hesus sa gabi nga gitugyan siya mikuha og tinapay og sa nakapasalamat siya itipik-tipik niya og miingon, kumuha kamo, kumaon kamo, kini mao ang akong lawas nga ginatipik-tipik tungod kaninyo, buhaton niyo kini sa handumanan nako. Okay. Ingon na po sa Pablo, kay gidawat ko gikan sa Ginoo ang gihatag ko usab kaninyo. Pero mo tanawon mga igsoon, atong panahon nga naghandom mga atong Ginoo diha siyang earthly ministry sa buhi pa siya, kauban tong original nga 12, wala pa si Apostol Pablo ato nakabig. Nga naman, usa pa siya ato ka Saulo maglulutos. But later on, sa diha nga nakabig siya, diha sa buhat 22, ato na sa mabasa, ato nakita nga matod pa niya, ang gidawat ko gikan sa Ginoo, unsa man ang gidawat niya, the teaching, the authority of Christ, kay gidawat ko gikan sa Ginoo. Therefore, kinila nga pagtulunan, dili ni siya kaugalingon ni Pablo, kunili pagtulunan sa atong Ginoo. O ang pagtulunan nga iyang gidawat, mo sa bang iyang gihatag or iyang gitudlo, gihatag usab kaninyo, kisanang kaninyo, mga Kristohanon, member sa church nga nasa Corinth. Nga ang Ginoong Hesus sa gabi nga gitugyan siya mikuha og tinapay, so iyang gi-commemorate, iyang gi-illustrate ang panahon ngano nga gibuhat ko nila. Iyang gikuha og base nga sa panahon nga atong Ginoo sa gabi nga gitugyan siya mikuha og tinapay og sa nakapasalamat siya ang atong Ginoong ning siya. Gitipik-tipik niya, gibahin-bahin. Kumaon kamo. Kini mao akong lawas nga ginatipik-tipik tungod kaninyo. Buhaton ninyo kini sa handumanan nako. Do this in remembrance of me. Kasi nag-imod ang atong Ginoo. Sugo sa atong Ginoo aton ning buhaton. Yes, sumala pa sa bersikulo nga tuang gibasa. Kano sa sumala pa sa gibasa kagina sa buhat 20 verse 7. Ilang gibuhat first day of the week, so na ay specific day nga imong buhaton 25. Sa mao nga paagi usab ikuha siya sa kupa katong bino, katong grape juice. Sa human ang panihapon nga mingon, kini nga kupa maong bag-o nga tugon sa akong dugo, dili siya literal nga dugo. But naghuragkuhay siya diha sa New Covenant. Kini nga kupa mang bag-o nga tugon, the New Covenant, sa akong dugo. Buhaton ninyo kini sa tanan nga pag-inom ninyo niini sa handumanan nako. 26, kay sa gihapon nga mukaon kamo niini tinapay, ug moinom nini kupa ang kamatayon sa Ginoo ginamantala ninyo hangtod nga muanti siya. Kaya sa gihapon nga mukaon kamo niining tinapay, dili na siya usay-usa na nga tinapay, unleavened bread. Ato na siyang mabasa Exodia sa Acts 20. Ang ilang gibuhat, unleavened bread katong walay igpapatubo. O moinom nining kupa ang kamatayon sa Ginoo ginamantala, ginapreach, ginawadli, gihandom nato. Unsay atong gihandom? Ang kamatayon sa Ginoo. Hangtod na siya duration. Asa kutob. Hangtod nga moanhi siya. Wa pa mamihan ni atong Ginoo. Mao na ang mga Kristohanon sumala sa teaching ni Apostol Pablo, guided by the Holy Spirit, ilang gibuhat ang panghandom sa
balaang panihapon. So dili sa literal nga hapon or dinner. Kung dili man sa literal nga dugo, dili po sa literal nga lawas, pero sa diha nga kita mag-andom niini, naghulagway siya. Di ba? Naghulagway siya. Agi og handumanan. Remembrance. Ingon ang Ginoo, do this in remembrance of me. So, kung kita mutuman, atong gibuhat, ang sugo sa Ginoo, unsa man ang paghandom sa iyahang kamatayon. Pero sa mata maghandom, sumala sa sugo, sa gibuhat sa mga apostoles, unang adlaw sa semana. Unya kay sa matag bulan aduna may semana o sa usa ka semana na may unang adlaw. Therefore, ang mga Kristiyanon sumala sa sugo sa Ginoo magabuhat gyud sa paghandom sa balaang panihapon. Kaya ang original nga panihapon katumang buhi pang atong Ginoo sa Matthew 26. Buhay pa siya ato sa iyang earthly ministry. Pero kining nasa unang Korinto kapitulo 11 naghulagway na siya sa teaching nga nadawat ni Apostol Pablo nga gikan sa Ginoo nga pinaagi nini sila maghandom sa iyahang kamatayon. Kung kita natin nga mahal sa kinabuhi kanang gitawon nag 10th anniversary atong handomon sila annually tinuig. Di ba? How about sa Lord's Supper? Gigamit nila ang Lord's Supper kaya ang nag-institute ani ang Ginoo man. Ilang gibuhat ang mga apostoles kaya sila man ang unang membro sa iglesia, first day of the week. Okay. Unsa mabutangan naa sa Lord's Supper. Gitawag na sa uban og Santa Cena. Oh, Santa Cena, communion. Communion to commune. O nganong importante kini? Nganong importante Nixon? Unsa man ang naa diha sa balaang panihapon. Gitawag ni sa Lord's Supper kay ang Ginoo mo'y nagpasiugda. O siya mo'y nagpasiugda. Matthew 26. O sa nagakaon sila, muna siya akong giingon na sa buhi pang atong Ginoo during his earthly ministry. Gikuptan ni Jesus ang usa ka tinapay o sa gipanalanginan niya, iyang gitipik-tipik o gisagihatag sa mga tinun-an katong 12. Ang kauban niya nagaingon, kumuha ka mo, kumaon ka mo, kini mao ang akong lawas. Masabtan ninyo, dili siya literal nga lawas, pero ingon ang Ginoo, kumuha ka mo, kumaon ka mo, kini mao ang akong lawas. Wala man, dili man literal na iyang unod, digsoon, o iyang lawas mo yung bahin-bahin, kundi ang gitipik-tipik niya nga tinapay o sa gikuptan ang kupa katong mura sa kalis ba taho nga baso nagpasalamat iyang gihatag kanila nga nagingon uminom kamo nga tanan niini kisang ginan niya katong nag-alirong kauban niya dito sa lamesa unsa man to kay kini mao ang akong dugo sa bag-o nga tugon nga pagkaulaon tungod sa daghan alang sa pagpasaylo sa mga sala. So kung atong tanawon mga igsoon, naghulagway nga kato mao ang duga sa paras. O duga sa paras. So naadyo siya specific nga elements unsa ang gamiton diha sa paghimo sa balaang panihapon. Unlike sa uban kung mag Lord's Supper sila, ang ilang gamiton pizza, dayon Coca-Cola o high class kay sila, high tech kay sila mga igsoon. Napoy ba na ilang gigamit domino or soft drinks sa gihapon. Pero ini ang gigamit sa tong Ginoo tinapay nga walay libadura kanang unleavened bread, walay timpla, wala sa asin, walay igpapatubo o grape juice duga sa paras dili itong naay sagol. Mo na to nakita igsoon og mao ni siya ang naa sa sulod sa gitawag og Lord's Supper. So kini day nga buhaton igsoon sugo sa ato ang Ginoo og ato nakita nga gibalik ni Apostol Pablo diha sa unang Korinto kapitulo 11 nga sa atong pagbuhat nini matud pa buhaton ninyo kini sa tanan
nga pag-inom ninyo niini sa handumanan nako. O diha po sa 24, mukaon. Dili pwede nga ikaw lang ang pakanon, dili ka painon. So, kulang po. Okay, so ato nang gibasa kaganina, ato balikon. Kini nga pagtulunan gidawat ni Pablo gikan sa Ginoo. So therefore dili ni siya doktrina sa tao, dili ni siya doktrina sa pastor, kundi kini nga teaching gidawat ni Pablo gikan sa Ginoo. Ingon ang Ginoo before niya kayam sa langit, diya sa Matthew 28, panlakaw kamo panudluan niyo ang tibuok kadasuran. So, panlakaw sa may itudlo. Mo niya usa sa gitudlo mga igsuonan nga ang gidawat niya sa Ginoo mo sa makihanggi ambit, gipaambit, gihatag. Unsa man niya gihatag katong pagtulunan. Nga diha sa pagtipik-tipik sa tinapay, kinalan ka sila mo kuha, unsay buhaton, kumaon. Kato mga member. Oh. Pero kana mga dili pa member mga igsoon, dili na mo epekto sila ha. Ngano man. Mura gyud pag bitaw na eskwela ka, tapos dili ka enroll, bisan pag maka-perfect ka diha sa exam, dili ka officially enroll, wala epekto sa imo ha. Therefore kung dili pa member diha sa church sa tong Ginoo, bisan pag mo party ka, dili gyud na mo epekto sa imo ha. Oh, wala gyud na siya epekto mga igsoon. So kini matud pa kanang kamo diha mo na siya mga member sa Korinto. Mga Kristiyanon kasi sila mukuha dayon mukaon. Napuyaban, ego lang ang pakanon, dili ka painon, pero diha sa Biblia usay gingon. Mo ni, mikuha siya sa kupa. Katong duga sa para sa human ng panihapon nga mingon kini nga kupa mong bag-o nga tugod sa akong dugo. Buhaton ninyo kini. Naagya po ikuman. Nya, ato makita igsoon nga John 14:15 kung kamo ni hugma kanako tumana ang akong sugo. O sa may sugo sa Ginoo, mo ni, do this in remembrance of me. Matthew 17 verse 5. Ingon ang amahan, this is my beloved son, whom I am well pleased. Hear ye him. Mo ni kung anak nga hindi gugma kaniya ako adunay kalipay, patalang hugi ninyo siya. Kinsa man siya? Ang iyang anak nga gitagaan sa tanang kagahom. Matthew 28. All authority is given unto me. O usa sa authority nga iyang gihatag, iyang gisugo nga buhaton niyo kini sa tanan nga pag-inom ninyo niini sa handumanan nako. Therefore, in every first day of the week, when we partake the Lord's Supper, when we eat the bread, the unleavened bread, and we drink the cup, which is the grape juice, mamana ang specific direction sa Bible. Ato nakita nga kini atong gibuhat agi og handumanan. Unya tanaw mo igsoon, ang uban ilan ang giliteral. O mao kun ni dili pa nato malikayan nga sa panahon ni Apostol Pablo, napay mga tao nga nagunahuna nga literal ni siya nga panihapon, panihapon dinner jud siya. Tanawa. Diya sa verse 30 ato nakita nga tanaw na ko. Dala. Diya sa verse, unahan, ikso na ito makita, verse 34. 34. Kung mauban, adunay kagutom, kumaon siya, dito siyang balay. Aron ang inyong panagkatigom, dili ngadto sa paghukom. Ang nabilin sa pangutana, muna ingon niya, ingon na Apostol Pablo, kay ato nakita mo kung mga igsoon na ang una-una sa uban, pag panihapon, kaon yun na siya. Muna ang uban, pag ingon, namatay Lord Supper karon, nagdala sila og heavy meal. Kanang heavy meal ba, pagkaon yun siya. Not knowing na, kini nga buhat, sama sa itong gibasa kayo na sa unang Korinto, kapitulo 10, versikulo 16,
nga kato simbolo lang o nag-illustrate lang nga pinagi sa pagbuhat nato niini aron sa paghandom sa kamatayon sa atong Ginoong Hesukristo. So dili ni siya literal nga heavy meal, kaon yun siya, kundi ato lang gihandom ang kamatayon sa atong Ginoong Hesukristo. Unlike sa ginahuna sa uban nga pagkaon, akaon yun, katong busog yun siya. Munang uban, nagigutom pa, ang uban busog na kay na may uban nga nakabintahan, daghan sila o kining balon, busog sila, kay una-una man sila o kaon mga igsoon. So, ingon diya sa verse 21, kay sa inyong pagpangaon ang tagsatagsa nagakuha o una sa uban siyang kaugalingong panihapon. So, naa sila ay kaugalingong panihapon nga ilang gidala o katong hibimil. Dayon, o ang usa gigutom pa. Luoy itong mga pobre, itong mga kapos, na wala din sila ila. Kung literal, igsoon ang pagkaon, ingon ang 22, ingon pa ni Pablo, unsa wala pa kamoy balay sa pagkaon o sa pag-inom? Iyan yung langway katong happy meal, kanang nagunaw na magunaw ba mga membro nga kaon yun. So, gipadlo sila na Apostol Pablo na wala pa mo'y balay sa pagkaon o sa pag-inom. Ano man? Namagudrio sa verse 21 na ang uban hubog na kay ang ilang gidala na bino o katong wine gigisgutan niya igsoon wine katong wine na fermented katong makahubog pa pero kanang bino gigisgutan diri kanamang grape juice katong presko gitawag gyud na wine mga igsoon pero wala dili siya fermented igsoon kanang non-ferment siya so dili siya maghubog kay wala siya alcohol content o manayso na tuwang mabasa diya sa Biblia. Unsa na ito pagkabalo nga walay laing sagol o sambong sa balaang tinapay. Mark 14. O sa naunang adlaw sa pista, kanang Feast of the Unleavened Bread. Kay mga magunig usa sa tulumanon sa mga Hudiyo na sila'y piyesta sa Unleavened Bread. Piyesta si tinapay nga walay libadura. Mo ni ang gisaulog sa Ginoo sa panahon siyang earthly ministry dito sa Matthew 26. Diba? Feast of Unleavened Bread. So kato literal yung ito igsoon nga piyesta. Ngayon lang gisaulog. Kay kuwan man to yearly man na siya, yearly. Pero sa mga Kristohanon, ang sugo sa Ginoo dili na siya yearly. But matod pa sa Balaang Kasulatan, first day of the week. Sa naghalad sila sa Pasko, so dili na siya Pasko nga kanang Christmas o kanang Merry Christmas. Kaya tanawin mo ng Pasko sa English Bible, dili na siya Christmas, but Passover, Passover. Nalagingon kaniyang iya mga tinunan. Asa ba ang buot mo nga buwagto kami sa pag-andam aron nga bukaon ikaw sa Pasko? Passover ng pagsaylo ba so ilang gimuan og kanang handumanan nga pag moabot ana nga adlaw sila mag handom sa gitawag nila isodog Passover katong pagsaylo ba sa panahon nga dito pa sila sa Ehipto. Og siya nagsugo sa duwa siya mga tinunan og bingon kanila. Umadto kamo sa lungsod og pagasugaton kamo og usa katawo nga nagdala og usa ka banga nga tubig, sundan niyo siya. Og asa siya mosulod, magsulti kamo sa amahan sa panimalay. Ang magtutudlo nagaingon, "Han ba ang akong lawak nga pagakanan ko sa Pasko ban sa akong mga tinunan?" Og igapakita niya kaninyo usa ka dako nga lawak sa taas nga sangkap ug andam didto maghikay kamo alang kanato. So mao to igsoon ang saulong nila sa Pasko. First day of the week. Okay. O sa nato ang iya matinunan og miabot sa lungsod o ikablagan nila sumala siya ingon kanila. O giandam nila ang Pasko o sa paghapon miadto siya uban sa napulong duha. O sa nagalingkod sila sa lamesa ng kaon ingon si Jesus sa pagamaton nagaingon ako kaninyo nga usa kaninyo ang magasalo kanako magtugyan kanako. So iyang itagna si Judas nga mo'y mulib. O misugod sila sa pagkasubo o nagingon kaniya sa tinagsa, ako bakha. So
So Panginoon sa Ginoo nga usa ka ninyo magbudhi kanako. Na sila'y koneksyon ka ng murabag na mga pagpungihong ba. So ako baka ano? Basta ako. Ug ako sa mingon ako baka. O sa mituba mingon kanila usa sa napulog duha. Ang nagapunit ubad kanako sa pinggan. Kay ang anak sa taong kuagto sumala sa nausulat. Matungod kaniya apan alaot katong tao nga pinagi kaniya igatugya ng anak sa tao maayo pa alang datong tawana kung wala siya matawo. O sa nagakaon sila mikuha si Jesus og tinapay. O sa nagapanalanginan siya iyang itipik-tipik kini og gihatag kanila nga mingon katong tinapay nga walay libadura, walay yes. Kumuha kamo, kini mao ang akong lawas. So, as I said, dili siya literal nga lawas sa Ginoo, pero naghulagway lang sa lawas atong Ginoo. O mikuha siya sa kupa o sa nagapasalamat siya, iyang gihatag kanila. O ang tanan na nagpanginom niini. 24, o mingon siya kanila, kini maong akong dugo sa bag-ong tugon nga pagawlaon tungod sa daghan. Sa pagkamaton nagaingon ako kaninyo, dili na ako magainom sa bunga sa paras. Paras na siya. Bunga sa paras. Hangtod niadtong adlawa. Imnon ko kini pag-usap sa gingharian sa Dios. In the kingdom of God. Unsa man ang kingdom mga igsoon, mo ni siya ang iglesia. Tanaw niyo ang Matthew 16. Sa diha nga mingon atong Ginoo kang Pedro. Og sultihan ko ikaw, nga ikaw mo si Pedro, og si babaw ni bato pagkatukuron kung akong iglesia. Og ang dahom sa kamatayon dili makabuntog niini. Sa 19 nagingon, og kanimo akong igahatag ang mga yawi sa gingharian. So ang iyang gitukod sa verse 18, church. O sa verse 19, iyang giulagway nga mao gyapon to ang gingharian. Kung basahon mo igsoon, ang gingharian o ang church maura gigamit ang nagkadayang mga pinulungan sa paghisgot sa usa lamang ka butang. Kay si Kristo mo man ang hari diya sa gingharian. Dili man mahimong hari kung walay gingharian. So therefore, Jesus Christ is King. Unsa na ba sa pagkabalo nga walay lain sa bug, walay lain sa gol? Okay. Diya sa verse Exodus 12 na gigamit nila igsoon. Naging diya 7 ka adlaw, so na ay specific numbers. Magkakaon ka mo mga tinapay nga walay libadura. O unleavened bread. So mao na igsoon usa sa ilahang buluhaton na kung maghimo sila ni ana, unleavened bread ang ilahang buhaton. Wala siya ay yes, so dili siya motubo. Dili para na mga panatungan dagko kayo. Kay hintubo man, pero kung imo ang kumuton, bugamay po siya kay kagado raw hangin. Okay. Sa unang adlaw, ipalayo ang libadura sa inyong mga balay kay bisan kinsa nga mukaon og sinaktan sa libadura katong gisagulan. Sukad sa unang adlaw hangtod sa kapito, kadto nga kalag pagkapotlon gikan sa Israel. So dili nimo buhaton ang mga butang nga gibawal. Mugamit ka og sinaktan kanang ang gingon man gudi unleavened bread nga butangan nimo og yes para mudaghan. Kadto nga kalaga pagkapotlon meaning ikuan ka ba? Ilabay ka, palagpotod ka. Og sa naunang adlaw adunay balaan nga panagkatigom kaninyo ingon sa kapitong adlaw adunay usa ka balaan nga buhaton nga pagabuhaton diha kanila gawas kana kakinahanglan pagakanon sa tagatag sa kadaw mao lamang ang mahimo sa pagbuhat ninyo. So mo na igsoon ang ilahang gibuhat. O pagabantayan ninyo kanang sa pagabantayan hinumduman ba o dili kalimtan unsay pagabantayan ang piyesta sa tinapay nga walay libadura. Kay kining kay nining mga adlaw gikuha ko ang inyong mga panon gikan sa yuta sa ito. Busa pagasalubo ninyo kining adlaw sa tanan ninyong kaliwatan
pinagi sa usa ka tulumanon nga walay katapusan. Kung imong tanaw igsoon, kini nga buluhaton usa ka tulumanon alang sa katalingban sa Israel. O ang atong Ginoo kay natawo man siya diha sa nasod sa banay sa Israel o so naghandom siya sa unsa piyesta sa tinapay nga walay libadura sumala sa itong gibasa dito sa Matthew 26 nga siya usab nagsaulog sa Feast of the Unleavened Bread mga igsoon. Sumala usab sa sugo sa daang tugon na ilang pagabuhaton na sila magasaulog ngini hangtod sa walay katapusan. Wala ba na katapusan? Mayroon sila nga walay katapusan. Kung ang tao dili gyud makahimo sa pagtapos sa walay katapusan. Pero pag ang Ginoo mingon nga matapos yun na. So kini igsoon literal ni siya nga kapistahan. Ngayon pagabuhaton yearly tinuig pero diha sa Ginoo dili na siya yearly mga igsoon. So mo to nakita na to nga the Lord's Supper dili siya i-observe o monthly nayuban kada bulan o napuyuban quarterly kada tulo ka bulan napuyuban semi-annually or tinuig ang uban kada adlaw. Diba? Kada naay tigom, kada naay mesa, naay paghandom sa balaang panihapon. Ang problema lang kay ikaw lang kang pakanon, dili ka painumon. Ang gitudlo sa Biblia, pag mukaon ka, muinom ka. Mo na igsoon ang sugo sa Ginoo, sumala pa diya sa balaang kasulatan. Sumala pa sa itong mabasa, kung atong balikon ang Unang Korinto, Kapitulo 11. So, muna rason nga kita, nga mga membro diya sa church, saulog sa balaang panihapon, dili siya literal nga panihapon, dili siya literal nga lawas sa itong Ginoo, dili po na literal nga dugo sa itong Ginoo, pero sa atong pagbuhat nini, atong gihandom ang kamatayon sa Ginoo. Usa ka sugo. So, ang unang Korinto, 1 John 3 verse 4, rather, ang sala mong paglapas sa sugo. Sin is the transgression of the law. Kini nga sugo, kung imong lapason, malipay ba ang Diyos kung kita igsoon magalapas sa sugo sa Ginoo? Dili yun siya malipay. Ang sala mong paglapas sa sugo. Kay kini, sugo man, ingon pa niya Apostol Pablo, akong balikon, kay ginawad ko gikan sa Ginoo ang gihatag usab kaninyo kisama ng kaninyo mga member sa church nga naa sa Corinth. So kini nga sugo para sa mga Kristiyanon. Sa mga dili Christian, that's why kay dili man sila member sa church, ang ilang paghandom tinuig. Napoy pa nigsoon kanang mga Jehovah's Witnesses na usa sa ilang teaching nga kung maghandom sila sa Lord's Supper, ilan lang tanawon kay ang makaparted niya itong balaang panihapon katulang 144,000. Nga tuwa na daw sa langit, matod pa nila. Sila po yung nag-ingon. Pero, ang gingon sa Biblia, wala pa nag-ingon nga tanawan lang ninyo. Kundi ang gingon diha, itipik-tipik niya gumingon, kumuha kamo, kumaon kamo, kini maong lawas nga gitipik-tipik tungod kaninyo, buhaton ninyo kini sa handumanan nako. Do this in remembrance of me. Dili lang kay ko nakabukaon 25 sa mao nga paagi mikuha siya sa kupa sa human ng panihapon nga mingon kini nga kupa mao ang bag-o nga tugon sa akong dugo. O bago nga tugon sa akong dugo. Covenant, buhaton niyo kini sa tanan nga pag-inom ninyo nini sa dumanan nako. So, ako na sabtan mga igsoon tong lecture ni Brother Ron na kini di ay nani siya ay kanabang eventually nga magsunod day na siya o magsunod. Kaya ang una nga gibuhat is sa nagapasalamat siya o sa nagpasalamatan ang pagtipik-tipik sa tinapay. So, ang unang iserve is
tinapay. O tinapay. So, atong i-usbon niya ato ang pamaagi kay mao man igsoon ang gusto nga paagi sa paghandom sa balang panihapon. Una ang tinapay nga i-distribute siya. Dayon, paghuman, una magpasalamat, una magampo, tinapay. So, unya, naay magampo sa tinapay, dayon iyang i-distribute, i-distribute niya. Then, paghuman niya distribute, ang ampuan na pod, sa verse 25, ang tinapay. So, naay mga balison nga magkadugay, masabtan yun na to pag-ayo ang mga pamaagi. Una, so, ingon din una, tinapay, apuan, pag magampo, ihatag, and then followed by kining kupa, kung duga sa paras, pasalamatan, dayon, i-distribute. So, inanaw niya to ang pamagi mga igsonan. So, wala na itong lisang karumutaga, usa ka sayop nga pagtulunan, nga sila maghandom sa balang panihapon, asa man ini ang tinod. Weekly, kada semana, first day of the week. Na by monthly, quarterly, kada tulo ka bulan, semi-annually. So, sa usa ka tuig, kaduha lang, or annually. Ang mabasa sa Biblia, weekly. First day of the week. So, nasa specific day, dili ka pwede nga mag-partake Lunes or other day, kaya mga apostoles, sumala usab sa sugo sa Ginoo, first day of the week. So, hopefully natin nakuha igsoon nga mga pagtulunan sa mabutang atong gisgutan karong buntaga. Dalay ko ang Dios, salamat sa pagminaw.